sa atong kapulisan sa CCPO human gitulis ang duha ka mga pawn shop. Ihatagan na nako sila og 48 hours to solve the crime. Otherwise, dako na kayong posibilidad nga atong pulihan ang atong chief. Pangalan o ang iyang pagka-acting city director ni Colonel Kaong Pagpanulis. That's correct. That's what I said. Og seryoso kay ko anang dapita kay kanimanggong ingunani kadako nga hold up nga naa pagyud sa on broad daylight, no? Sa English pa kanang adlaw kayong dako unya ingunana ang krimen nga mahitabo unforgivable yun isa. Muna nga pangitaan yun nato nigpaagi nga makapangita yun tag solusyon aning problema unya makapangita yun ta o kinsay responsable kay para mabutangan nato og we can put them to justice, no? Kung sa in English pa. So muna ang atong importante kayong buhaton sa mga kapulisan. Bago pa nimo gibalik-balik dapat police visibility gyud unya namalit pa tag mga bag-ong sakyanan o mga armas para sa atong mga kapulisan sa CCPO apan na pakyasta sa pagpakdan aning tulis diri sa may carbon. Wa gyud ta kuwang sa pagsuporta din sa kapulisan. Grabe kayo all out support gani sakto ka. Bag-o lang kita nakapalit og 8 ka buok mobility assets mga sakyanan kay para naagi tay police visibility. Kay para kanato ang kanang police visibility mo nay maka-deter sa atong mga crimes, no? So yani man gyud ni ang kinabuhi nya magiuban nga makalusot man gyud nya mulusot man gyud. So ang importante sa pagkakaron para nato that is already water under the bridge ang atong pangitaon ani og kinsay responsable kay para atong makiha o mahatagan nato hustisya ang mga biktima. Okay, nag-isgot ka kagadihan nga muhatag og reward money sa makatudlo sa mga tulisan. Pila may kantidad po sa reward money? Wala pa ko ako pa nang gitan-aw sa pagkakaron kay nangita sad ko og kaning recommendation, no, gikan sad sa ato ang kapulisan. At the same time ako sang giistorya ang atong mga well-meaning friends nga naa sa business community kung basig makatabang-tabang sad sila. So sa pagkaron di pa ko makaingon og pila ang atong i-reward.